Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. O inguman sa atong mga kagsunan diya sa diya dapit sa konsolasyon sa mga Flores family nila ni brother Bobot Panta o ni Sister Lucy Panta mayong pagpatalinghog o sa atong mga kagsunan nila si brother Dennis Gonzales o sa tanan nila brother Nasar o inguman sa atong chapter sa Bohol sa Monteswerte Carmen Bohol sa nga gipanguluhan ni brother Lunglong Divino o uban sa MBC si brother Gregorio Painagan uban sa mga membro nila ni Sister Joy Divino o ni Annabel Divino diya sa dapit sa mga branch mayong pagpatalinghog karong adlaw. O sa tanan labi na dito dapit sa atong PBCM compound no sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio ug sa tanan nga mga igsoon to diya sa buhat mga ministro sila Brother Herminis Macarayo, J.K. Macarayo o sa atong mga kaigsunan diya nila ni Brother Juan Ronilo Mangalos o sa tanan nga mga kaigsunan nila di Brisaba uban sa mga kaubanan diya mayong pagpatalinghog usab nining tura. O karon ihatag ko sa lain nga lagad magapangusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag usab kanatong tanan kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Modalit usab kaninyo og usa ka oras og 15 minutos programa kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kadiing gidumala sa langiton nga matutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. O ako na lang nga mga pagpangumusta no o pagtimbaya karon dia dapit sa Libuna Bukidnon tungod kay ang Chief Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nanawag man siya kanako kagabi nga aduna ilahang pag-run up diha sa Libuna Bukidnon sa mga membro usab dinha mao nga naa sila karon dinha sa Libuna Bukidnon ang Chief Minister nga si Reverend Charlito Eugenio uban usab sa mga kaigsuonan sa mga chapter president o uban usab sa mga gwardiya usab diha ang PBCM security guard na diha ang mga kaigsuonan nato o umusta na lang diha sa ato mga kaigsuonan diha sa Libuna Bukidnon o nakaroon diha ang ato ang executive vice president Reverend Charlie Eugenio. O sa tanan lang gayod nga mga kaigsuonan ilabi na gayod dapit diha sa Cotabato. Daghan karon ang mga kaigsuonan nga nagtan-aw sa Facebook o sa YouTube o ilabi na sab diha dapit sa Ipil, Zamboanga del Sur, diha dapit sa San Pablo, Zamboanga del Sur. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan? O tanan na lang gayod hurot. Kumusta na lang gayod kutob sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube o ilabi na sab sa atoang mga suking tigpaminawan sa atong programa dinhi sa DWLA nga naminaw karon sa karadyuhan. Kumusta kaniyong tanan o mayong buntag? Bueno, Brad Samuel, ang ato karon nga pagahisgutan. Na magoy nag-text niya, nibalo man ko Brad Samuel nga kini naminaw ni siya kay magpadala man ni og text ato unya ang iyaha galing numero Brad Samuel ato ning ikuan no dinhi yang numero sa 097076000810. Ang iyang text kanato kay nag-text man ni natong maging Domingo usab nga lipat-lipat ning ato ato ning basahon ning iyahang text diri nato Brad Samuel o ibalo mi gyud ta karon naaman siya karon nagpatalinghog. Higala matud pa sa imong text kani siya usa kini ka Katoliko. Basin og nahalangan tingali ni siya sa ato ang gihimo nga mga tema kalabot sa larawan mao nga ang iya usab nga reply nato nag-ingon siya diri nga lipat-lipat man ang inyo hatay
sige hisgot sa Ginoo o Hesus Kristo o sa Biblia. Unya, mulikoy dayon og Tomas. Ya, mao niyang iyang tik kinato lipat-lipat daw ning ato Brad Samuel. Hisgot kuno ta Ginoo, labi na sa atong Ginoo Kristo, pero pag abot kuno sa unahan, mulikoy kuno ta sa ato ang magtutudlo Master Tomas Eugenio Sr. Higala, basen ug ikaw kulang ka sa kaalam sa Biblia. Mohangyo minimo kay kini ra bang Biblia nga amo ang gibasa, naapoy imo Biblia ug naa gyud pud na sa mga Catholic faith defender. Kining Biblia nga among gikuptan, kining King James Version. Ug moingon kag lipat-lipat, ayaw ragod panirado, iwayad ang imuhang hunahuna, paminawa ang mga katarungan. Ayaw pagpanira. Kinahanglan nga imuhang susihon ba pagayo kay nagbasam ka kag Biblia, susiha pagayo kung kining among gibasa nga Biblia sayop ba ni? Kay ang inyong Biblia maora mapud ang among Biblia. Nagpalit ra matod me. Diya sa mga Bible nga mga tindahan nga namaligya og kanang Biblia. Ayaw pagpanira. Hangyo lang namo nimo higala, ayaw pagpanirado sa imong ulo. Ayaw paglabani una ang imong relihiyon. Kung dili iwayad ang imong nahuna, timbang-timbanga pag-ayo kung ang among paghisgot dinhi sa kahanginan among ginabasa ang nagkalain mga referensya sa Biblia, sayop ba ang among pagbasa o ang among paghubad sa Biblia? Mayo ganit tingali, kay moingon magkaglipat-lipat ning amoa, ay mayo tingali, mohangyo minimo, kinsaman sa inyong mga kaubanan diha, sa inyong relihiyon, mupalit mo og oras dinhi sa DYLA para atong itigi ang atong kaalaman kalabot may tungod sa Biblia. Kay kung doon na mo'y kaalam sa pagsabot sa Biblia, naasad may kaalam sa pagsabot sa Biblia. Mao nga ato ning tigion. Pagpalit og oras dinhi sa DYLA, aron makita ang katag ang mga tao may muhusga kung kinsa ang nagsulti sa tinuod o kinsa ang nakapatinaw may tungod sa mga nakasulat sa Biblia. Hagiton ka na mo, higala. Magsige magkaingod lipat-lipat ning amoa. Kay mulikoy dayon me sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Wa na ka kay balo. Be palaban sa imong Catholic faith defender. Kay ang pagtulunan sa PBCM sayran tamo. Way gikalisangan, way gikahadlukan sa pagbutyag sa kamatuoran. Bisag kinsa pang relihiyon nga mo challenge sa pagtulunan sa PBCM, wa me malisang basta Biblia lang. Di lang ta mag-away, pinasikad sa unsaman, pinaagi sa patid-patid o sinumbagay ba o unsa, dili na mo'y amoa dinhi. Kung dili, ang amoa, katarungan por katarungan. Kay kung naamoy pagsabot sa Biblia, na po may pagsabot sa Biblia, tigiun ta. Pagpalit mo oras dinhi sa DYLA, aron tigiun na to, ang lungsod na lang ang inunta nga muhusga kung kinsa ang nagsulti sa kamaturan. Mingon lang kag lipat-lipat, nyawa kay gisulti diri. Dapat unta iribatal nimo nga kanang imong gibasa sa teksto kapitulo, sayop man na ang imong paghubad, ingon unta na higala. Dili kay musga ka nga miingon kag lipat-lipat ning amoa. Kami moingon nga ikaw ignorante ka ug inosente ka kalabot sa Biblia. Nganong ignorante ka, inosente ka? Amo pamatud-an sa Biblia. Karon, naghisgot me sa among matutudlo Master Tomas Eugenio Sr. Imo dayong ingon nga lipat-lipat ning amoa. Kay may lang mimisgot og Kristo, pero pag abot sa unahan, mulikoy dayon me og Tomas Eugenio. Basig wa ka kay balo. Ang Biblia higala, dunay tutulo kapag padayag ang Diyos. Unang-una, balik ko na mo ni, panahon sa amahan,
Panahon nila ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni Moises, o ubang pa mga propeta. Wa pa'y Kristo anang panahon na ang unang pagtulunan sa Dios. Nga kinsa ang nagdumala, mao ang Dios nga Amahan, mao ang atong Ginoong Jehova. Sa ikaduhang panahon, tungod kay nagkasala ang Israel, gipadala ang atong Ginoong Jesucristo. Timan niya, ang una, ang Amahan, gipadala niya ang bugtong anak, si Jesucristo. Dayon si Kristo usab, nagpadala usab sa lain nga manlaban nga mga Espiritu Santo, nga gisgutan sa Biblia nga dunay bag-ong pangalan, ato ni sayron karon higala. Kasi ignorante kas Biblia eh. Ay kami ingog lipat-lipat, ayaw panirado. Brad Samuel, ako usang basahon, Brad Samuel, nga doon na bagayo itutulo nga gisgutan sa Biblia. Sumala sa Amplified Bible higala. Ambot og na baka kay Biblia Amplified Bible, may tingali mamalit pug ka. Unsa bay giingon sa Amplified Bible? Sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 nag-ingon, God said, let us Father, una, Son, dos, and Holy Spirit. Naghisgot og tutulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sumala sa Amplified Bible. Timan dunay tutulo ang gisgutan. Sumala sa Amplified Bible nga kinuusak kini ka Biblia. Karon, dugangan pata Brad Samuel. Ang Biblia ba naghisgot og tutulo? May tingal i-read nimo Brad Samuel ang San Mateo. Kapitulo 28 bersikulo 19. Naghisgot bag tutulo? Kay kining atong texter, nag-ingon man nga lipat-lipat ning ato atong sayron sa Biblia, naghisgot ba og tutulo? Aniya, Brad Cesar, atong pruibahan sa Biblia kay sumala sa gibasa mo kanina sa Amplified Bible, tulo man gyud to ang gisgutan kay naa man as Genesis 1:26 nga kanang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pero sa bag-ong tugon, Naagyapon ang tulo nga gisgutan kapag padayag lugar sa Dios matud pa sa 28:19 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kisunan busa panlakaw kamo matud pa ni Kristo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, uno, sa Anak, dos, ug sa Espiritu Santo, 3. Busa dunay tulog yun kapag padayag sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Busa niini mo ni atong gitug-an nila nga ang Espiritu Santo pagpadayag mo nang gitug-an nato Brad Cesar nga nagbaton na siya og bag-o nga ngalan. Mugawa sa man ni karon higala kay ikaw ignorante og inosente kas Biblia. Tingali nimo ni basaha kay kanigod di man gud ni basahon sa mga nagkalaing relihiyon. Kay ang ilagong prinsipyo usara manggod. Ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo, maura kuno na. Na atong sayron na Biblia, kung maura ba? Karon, naghisgot og tutulo ha. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Doon na pa ba'y dugang pruiba nga naghisgot yun og tutulo? Pasahon ko, pasahay gala ang imong Biblia, ang ikaduhang Korinto, kapitulo 13, versikulo 14, unsay gisgotan din. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo. Una ha, og. Lag-alag maura gapon na si Hesukristo na. Pag-ingog og, maura ba gapon na? Klaro ha. Akong balikon. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo og ang gugma sa Dios og napagayog. Katulo. Og ang pagpakigambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Tulo. Primero, ang grasya sa Ginoong Hesukristo og, unsa man ang og, naghisgot og lain na pod. Gugma sa Dios, naghisgot na pod og ang pakigambit sa Espiritu Santo. Tulo gapon higala. Nasa man ako ang usara, ang Amahan, Anak,
og Espiritu Santo usara. Di na lang hisgutan og kung maura. Karon, ikaduha ha, ang katarungan, nga doon nagyututulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Iriribrad sa may lang unang huwan. Kapitulo 1, versikulo 7 o 8, unsa pa ba'y gisgutan sa Biblia? Basig wa ni basaha sa texter na to. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sitas unang Juan sa iyang Cinco. kapitulo 5, Cinco, versikulo versikulo 7 hantod sa Sa 8. versikulo 8 giingon, si Jesucristo mao kini siya ang mianhi pinaagig tubig ug dugo. Si Jesucristo ha. Unya dili pinaagi sa tubig lamang, kundi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Si Jesucristo. Ug ang Espiritu mao ang nagpamatuod niini. Kay ang Espiritu mao man ang kamatuoran. Kay tulo, o tulo ha? Tulo. Man ang nagapanghimatuod niini nga mao ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo. Ug kini silang tulo nagakauyon. Usa. Tulo di ay Brad Cesar. Unya higala sa man kuhaa ang imuhang prinsipyo. Nga ang Amahan, Anak, Espiritu Santo usara. Unsa man? Sa imuhang pabasa, nahusto ka? Di ba nasayop mo? Uyo ha, pagsabot, naman mo yung mga panghunahon na siya ropod. Payon sa pa, Brad Samuel. Ang Lucas, Kapitulo 3, versikulo 21, pila ba ang ipadayag diha? Usara ba? Basa ha. Brad Samuel, kay aron matagbawan ning texter ba nga maingon, lipat-lipat man ang inyo ha. Lipat-lipat na nga naghisgot og tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo, ato man ning sayro rog kinsa ni mga ngalan ani? Aniya, Brad Cesar, kung kanang Naapabay gisgutan nga doon nagitulo. Kung naghisgutan, nagiuntang tulo niya ang ikatulo ang Espiritu Santo, wa gyud na mikawa kita mukawa sa Biblia, Brad Cesar. Tinuuna. Na pasakaan, akusahan ta nilang malipat-lipaton ta. Sige. Matod pa sa 3 sa Lucas, versikulo 21. Pila ka buok ang ipadayag hantod na? sa 22 gingon. Sige. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab na bautismuhan na, og nagampo ang langit na bukas. 22. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo, diha ni Kristo daw. Unahan. Sa dagway nga lawas nun. Ang Espiritu Santo. Karon, sunod. Unya, matod pa, ingon sa salampate, motong mikunsad nga Espiritu Santo dito Nga ingon sa nga kang Kristo. Okay. O gikan sa langit, miabot ang tingog nga nag-ingon. Naitingog na po sa langit. Ikaw sa langit. Oh. Ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Ang istorya diya na humanabos Si Kristo, gibautismohan ni Juan. Oh. Unsain miapit diha? Niabot ang Espiritu Santo nga dagway nga lawas nun. O, Ingon og ikaduha na. salampate, ikaduha. Oo. Unya tapos Naitingog. na ay tingog nga Sa langit. dito sa langit nga niingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. O kita mo, unya asa man ko ada higala nga naglipat-lipat may sa pagbasa ng Biblia. Di ba ning affair ang tulo? Si Kristo, ang Espiritu Santo nga daw sa salampati, unya na tingog dito sa langit nga nag-ingon mo ka na ang pinalangga akong anak. Kinsa man tong tingog, di ba nga Amahan? Kinsa man tong naas tubig nga gibautismo ni Juan, di ba Kristo? Kinsa man tong ning patong diha sa bagan ni Kristo, di ba ang Espiritu Santo? Tulog hapon, nasa makuha ang usara sila. Klaruha gali nang sinabtan ninyo. Pero ni atas pagbahin-bahin, Brad Samuel, naghisgot man og tutulo. Sa Biblia ba, Brad Samuel? Kay naghisgot man og Amahan, Anak, Espiritu Santo. Doon na ba'y pangalan ng Amahan? Sumala sa Biblia? Ato ganing tagud-taguron kay nag-ingon man atong tekstil, lipat-lipat man ning atoa, maghisgot kuno dayon tagtumas. Kon walay atong lig-on nga prueba nga ato mabasa sa Biblia. Sige, Brad Samuel, basaha. Aniya, Brad Cesar? Sayas Nagisgutan, kay 64:8. nagisgutmag ang amahan ba? Doon na ba na siya'y ngalan? Pangalan? Niya kay matod pa,
aron ta mahimong dili malipat-lipaton kay ako sa harabatang malipat-lipaton daw ta. Kana kon dili na mo mapuribahan sa Biblia. Mapamatutaan. Makatarunganon mo nga lipat-lipat ning amo pero kay naas Biblia busa dili gyud katarungan nga ingon mo ingnon mininyong malapit-lipaton me. Kung sige. ingon man nagisgot man ang unang panahon nga dunay amahan sa ngalan sa man kay naama atong gisgutan sa Mateo 28:19, ang amahan ba naama sa ngalan niya? Sa Sige. 64 versikulo 8 inyong patalingugan sa Isayas, mga mahal namo nga mga kaigsunan matud pa din apan karon uyuba ikaw mao ang akong amahan. Kami yuta nga kulonon ug ikaw mao ang among magkukulon ug kaming tanan matud pa binuhat man sa imong kamot. Busa Kinsa ang amahan? Dunay ngalan, ang ngalan sa man Jehovah. mao si Jehovah. Pero kana bang Jehovah, Brad Samuel, mao ba gyud na iyang pangalan? Basahon ko, Oo. Brad Samuel, ang Isaiah sa iyang kapitulo 42 versikulo 8 nagingon, ako mao si Jehovah, kini mao ang akong ngalan o ang akong himaya, dili nako ihatag sa uban ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Wa day pagdaig ang amahan sa mga linilok nga mga larawan nga ning allergic ka. Ha? Ka naghiskot may nga bawal ang larawan. Ningingon dayon kag lipat-lipat ning among pagpadayag dinhi sa kahanginan. Muna, Nagibasa na mo ang Biblia. So sa ato pa, Brad Samuel, klaro kayo nga ang amahan mao si Jehovah og Jehovah gyud ang iyang pangalan. Sumala sa Isaiah 42:8. Pero ato na mahisgutan, Brad Samuel, ang anak. Kay ang amahan na amay ngalan, Jehovah. Pero ang anak ba, Brad Samuel, nga maong atong Ginoong Kristo, kinsa ba ang ngalan sa anak? Sumala sa Roma 1:4, Brad Samuel. Aniya Bar Cesar, gitug-an din kung kinsa ang ngalan sa anak. Inyong patalinghugan ang nakasulat sa Roma sa kapitulo 1, versikulo 4 ang atong Pasahon. gingon. Ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga batay si Jesucristo nga atong Ginoo. Busa ang anak na sa Dios na piho nga ang atong Ginoong Jesucristo tungod kay siya mo ang gibanhaw gikan sa mga patay. O, duha na. Permero, ang amahan, mao si Jehovah. Kana, mao ang akong ngalan. Dayon sa Roma 1:4, abot nakabasa baka ning tawhan na, Brad Samuel. Oy, wa man tingali ka kabasaan ni. Karon, atong nabasa nga ang ngalan sa anak mao ang atong Ginoong Kristo. Dugangan pa gyud nako higala. Basig wa nimo ni mabasa. Pasahon ko higala ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 3 nag-ingon. Akadto nga among nakita og nadungog among gimantala. Ato daw ilang nakita, matud pa ni Apostoluan, ila daw tong gimantala. Katong ilang nakita ba? Usab kaninyo, aron kamo usab makabaton sa pakigambitay. Uban kanamo, ug ang atong pakigambitay, maoy pakigambitay. Uban sa amahan, og sa iyang anak, nga si Jesucristo. Ikinsa di ay ang kauban sa amahan, nga ginganlan og anak, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Behigala. Lipat-lipat ning amo Ikaw tingali ang naglipat-lipat sa imong hunahuna kay dili ka makasabot. Kay gitagaan ka sa Dios og espiritus kay nanok duna kay mata nga dili makakita, duna kay dalunggan nga di ka kadungog. Mao na ang napala nimo. Karon klaro na kayo, Brad Samuel, nga ang ngalan sa anak, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang ngalan sa mahan, mao ang atong Ginoong Jehovah. Klaro na sa Biblia, higala. Tu isa kuno ning among gibasa nga Biblia. Tu isa ina nga sayop man ng Biblia ha inyong gibasa. Hindi pa tanawa may sa imong Biblia. Tanawon ta kung kanang Biblia nga among gibasa sayop pa kay kanang imong Biblia maor man pud ning among Biblia nga gibasa. Walang tingali ni gitudlo sa imuhang mga leader diha sa inyong relihiyon. Ang pagbahin-bahin sa Biblia ug ang pagbahin-bahin sa pagsabot sa Biblia. Dapat higala, dunay pagbahin-bahin nga imong masayran.
Kay ang Biblia wala mabilanggo sa usalang kasitas. Ang Biblia wala mabilanggo sa usalang ka kapitulo o bersikulo. Dapat, magpakisusi ka ang nakadaot ko di mo higala. Kay minirado manggugkagod. Laban maka sa imong relihiyon. Nga otro pod, nga wapoy hibang kaagan. Ang ilang gitudlo sayop. Asa kwaa, nga ang amahan, anak, Espiritu Santo, maura. Nga sumala sa Biblia, lahi ang amahan, lahi ang anak. Ang ngalan sa amahan, Jehovah. Ang ngalan sa anak, Jesucristo. Asa kwaang maura na siya. Kadaghan karon sa relihiyon, Brad Samuel. Nga ang amahan, ug ang anak, maura kuno na. Maura sa inyuhang, managiingon sa kanto ba, Brad Samuel? Maura kuno sa imong mata. Mao man naron kung ato abang kopya bitaw ta ng mga naa sa kanto-kanto ba. Maura sa imong mata. O mao bitaw na. Be karon ni anata Brad Samuel sa ikatulo. Kay allergic man ni siya, lipat-lipat kuno ning atoa. Ngano kunong mulikoy tag Tomas Eugenio. Atong basahon ang Biblia, Brad Samuel. Ang Biblia ba naghisgot ba yun og bag-ong pangalan? Kay doon na may dahilan, nga ngalan, unang-una, sa panahon sa Israel, mao atong Ginoong Jehova. Ang ikaduha, nga gipadala sa kalibutan, mao atong Ginoong Kristo, doon na mga pangalan. Ang ikatulo, Brad Samuel, naghisgot ba ang Biblia og naa na po'y lain nga pangalan? Basta Brad Samuel. Bra Cesar, nag-iskut-cute ang Biblia og bag-ong ngalan, Bra Cesar. Kay kung dunay bag-ong ngalan, dunay daangalan. Ang daangalan, natuman na samahan, si Jehovah, ug ni Kristo, muna ang mga daangalan. Pero ang may bag-o, magisgot pa dag bag-og maura. Mao gani, nga kung dunay gisgutan nga bag-o, naay daan. Naay daan ay bag-o. Correct. Usa dili pud pwede nga ang bag-o, maura po ng daan. Isagol nimo na. Isagol nimo. Taka Dunay naman mo. lain kana mga manamo nga maksyon nga gitumbok sa Biblia. O kini gitug-ana mo nga ang katumanan ni ini mo ang Espiritu Santo kao may lain. Tulo ang gisgutan sa Biblia, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang ikatulong bahin mao ni ang Espiritu Santo nga nagdala og bag-o nga ngalan. Pinadayag 2:17 kanang higala nga nangutana, pamatia 2:17 sa pinadayag. Ang iadunay igdulungog kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon, pagatagan ko sa mana nga tinaguan. Ug pagatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nakadawat niini. Busa kay wa man ka kibalo, simpre wa ka makadawat. Kay ang gisgutan sa Biblia, ang nakahibalo og nasayod kadto lang nakadawat sa giingon bag-o ngalan nga natuman na sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Nga among gitugan nga natuman na sa dapit sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio. Di lang nimo dawaton. Nga Di lang siya mutuo. Nga naman Master Tomas D. Eugenio Senior man, tungod kay kana resulta, epekto sa bag-o nga ngalan mo na higala. Karon giktinaw sa Biblia nga dunay usa ka bag-ong pangalan nga matud pa sa pinadayag sa city, balikon ko, ang adunay igdulungog, kinahanglan magpatalingog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia, ang magamadaugon, patagan ko sa mana nga tinaguan, o pagatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili daw masabot. Tanawa ra ha? Nga dili daw masabot. O giingon din nga dili daw sa kagamay bato nga puti nga sinulatan sa usa ka bag-ong nga dili masabot ni bisan kinsa. Pareho nimo ba nga wa kasabot? Pero doon na giingon gawas, exempted. Gawas kaniya nga maoy magadawat ni. Ninawa ko man kamo dawat, manang wag yung kakahibalo. Kinsa ng batong puti. Kaya ang Biblia nagisgot og tutulo ka bato. Basig wa po kakabasa pod ana. Basig mingon po ka di man oy kanang bato usara man na. Mao lagi na. Kulang kapas Biblia, kulang kapas kaalaman sa Biblia, kulang kapas sa pagsabot sa Biblia. Ang Biblia ba, Brad Samuel,
nagisgot ba og tutulo ka mata nga bato? Oo. Batong puti. Kinsa ba ang ikaduhang bato, Brad Samuel? Sumala sa gipatin-aw sa Biblia. Naabay tutulo nga gisgutan nga bato, sumala sa ato ang ipadayag sa naminaw karon nga ato ang texter nga kining ato daw kuno lipat-lipat daw kuno na may episode 20. Niya Francisar, ang Biblia doon nagyutulo ka bato. Kung nagisgot man tas pinag do city nga dunay bato nga puti, nga gisulat dias bag-o ngalan. Ngano nga dunay bato nga gisgotan tungod kay ang Biblia nagisgot nagtulo ka matang nga bato. Ang ikaduha nga matupang nga bato niya o si Kristo sa episode 20 inyong patalingugan. Matod pa sa Biblia, kamo mga tinukod ibabaw sa mga sa patukuran nga mao ang mga apostoles ug mga propeta. Nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Si Kristo daw uluhang bato sa mag-ang. Pero Dili batong puti si Kristo. Kung ang batong puti makita pa diya sa kanang batos pamag-ang, sakto na nga Si baton pa Kristo. si Kristo na. Pero kay lahat man. Ang batong puti kanang dili man makita dito sa batos pamag-ang, unang managlahi ang gisgutan sa Biblia nga titulo sa gipahayag sa Biblia. Sama-samahan. Ang aman pa kay among giingon man nga dunay tulo ka mata nga bato. Usap po Sa ang titulo Salmo. sa Oo, niya Amahan, Brad Brad Samuel, ato ba i-separate na to ba kay ingon mo gud ning uban nga di oy usaran ng bato. Be atong basahon ang Biblia kay wa mo gud ni makabasa gud ni texter na to god. Sige, unsa ba ang Brad. titulo nga bato sa amahan? Niya Brad Cesar, basahon ko ang Salmo. kanang amahana nga matudpad na po siya titulo niya. Sa Salmo sa ang kapitulo 18 versikulo 22 sa inyong patalingugan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. I mean 18 Dos. atong pagbasahon Brad Cesar, dili sa sige. 118. Anita sa 18 Dos. ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia sa Salmo. Inyong patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan. Ingon ini ang gipahayag lugar sa Biblia. nakasulat sa Biblia. Matud pa sa 18 18 sa Salmo. Nasaylo naman hinuon tanon ani kalakiha. Inahinay lang Matud pa. pakli. Matud pa sa atong nabasa Paspas, bukang pakli. sa maong bisiko gihugma nga matud pa gihugma sugod tas bisag isugod na tos bersikulo 1 gihugma ko ikaw o Jehova, ikaw ang akong kusog. Si Jehova mao akong bato ug akong kuta ug ang akong manluluwas. Dios ko akong bato nga kanimo mudangog ako. Taming ko ug ang sungay sa akong kaluwasan ang akong hataas nga turay busa Si Jehovah ba, Brad Samuel? Batong puti ba? dili. Si Jehovah ba, Brad Samuel? Ha? Gitawag batos pamagang? Dili gyapon. Kung dili siya ba doon na siya kagwal yung titulo nga ang titulo niyo ba bato sumala pa sa atong nabasa sa Biblia. Dugangan pa nato, Brad Samuel, nga ang amahan doon nagyapoy titulo nga bato, sumala sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 o 4 na iyon. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato. Nagisgot na po bato. Ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Diyos, sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Ang Biblia, siparar gyud. Gilain ba? Ang amahan, dunay titulong bato. Si Kristo, dunay titulo bato sa pamag-ang. Ang Espiritu Santo, batong puti na nasa mangkuha higala nga naglipat-lipat mis pagpadayag. Tungod ba lang ka nagisgot mi og Tomas Eugenio Sr. Ning allergy ka na, maingon ka na nga lipat-lipat ning amoa. Nga ang Biblia nagisgot man og tutulo ka mata nga bato, ang amahan bato, si Kristo batos pamagang, ang Espiritu Santo batong puti, nanasa man kuhaa. Nga wa may lain nagwali og Espiritu Santo, mao man lamang ang pagtulunan sa PBCM. Kanang Tomas Eugenio Sr. resulta lamang kana sa gisgutan sa Biblia nga matubang tag usa ka bag-ong pangalan nga ang makasabot mauratong nagdawat
Nya kay ikaw wa man ka mudawat, di wa ka kay balo, mamanggali nga among gimantala, amo ang gipaybalo dinhi sa kanginan aron masayod ang mga tao nga moatubang yuta og unsa man batong puti nga sinulatan sa usa ka bag-ong pangalan. Nandun na pa ba'y dugang prueba nga ang Dios do na gyud siya bag-ong pangalan? Oo. Basahon ko ang pinadayag, abot ka, gigbasa ba ka aning, kaning tekste na to, nakabasa ba ka aning mga teksto, Pwede na madaghana nga itong gibasa, Brad Samuel, nga sitas, ambot ka, nasuod ba ka aning siyang ulo? Malagi na among giingon, lagi ni mo higala, ayaw lagi panirado. Ayaw paglaban sa imong relihiyon ba? Paminawa me. Ayaw panirado, ayaw paglaban sa imong pagtulunan, paminawa ang katarungan sa pagtulunan sa PBCM, aron may balo ka, aron malamdagan ng imuhang kasaypanan nga maingon ka nga naglipat-lipat mi. Dili ni nga mo paglipat kung nagisgot man mi og tumasiwin senior, bunga lamang ka na nga moatubang pataog bag-ong pangalan. Naa pa ba'y dugang prueba nga ang Diyos doon ay bag-ong pangalan na basi wa kakabasa. Basahay gala, pinadayag 3. Kapitulo pinadayag 3, kapitulo 12 nag-ingon. Pasahay ka la, siya nga magmadaugon nara. Maugapon sa pinadayag 12, magmadaugon. Siya nga magmadaugon, akong pagkahimuon nga haligi diya sa templo sa akong Dios. O dili na siya magagulan ini. O gigasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Diyos o ang ngalan sa syudad sa akong Diyos, ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Diyos, o ang akong kaugalingon, bag-o nga ngalan. So sa bag-ong Jerusalem, dunay daang Jerusalem. Paghisgot og dunay bag-ong Jerusalem, dili na tong daang Jerusalem. Kinsa man ang gipailang nga Dios sa daang Jerusalem, mao ang ato Ginoong Jesucristo. Karon kay matubang matag bag-ong Jerusalem, naa diha naghisgot siya, matud pa ang Dios. Matud pa ang Dios sumala sa ato nabasa sa Biblia. Gaingon din na nga ang akong kaugalingon, bag-o nga ngalan. Asa makaplagan ang bag-ong pangalan? Diha sa bag-ong Jerusalem. Wala sa daang Jerusalem, higala. Kaya ang daang Jerusalem, naila nga si Kristo. Unya ka nagisgot magbag-ong Jerusalem. Naanay bag-ong pangalan ang Diyos. Makaplagan diya, Brazil, sir? Sa batong puti. Sa bato. Dili sa batos pamagang. Dili po sa bato. Wa magud ni gitudlo sa imong relihiyon, God. Kaya kanang imong relihiyon manggod, sige balik-balik ana ang hastilan, sumo. Diri ragon mo paminas PBCM, di ba maputos mo sa Biblia? Isaiah 65, Brad Samuel. Dugangan pa yun nato ni kay nakaingon matingali ni nga, lipat-lipat. Ay, lipat-lipat. Ikaw may naglipat-lipat sa imong hunahuna nga wa ka magkanimao. Be, wala pa ba'y dugang prueba, Brad Samuel, nga ang Diyos doon nagyubag ang pangalan? Be, Isaiah 65, tagna man eh. Nga maabot yun ni atong bagong panahon. Aniya ba si Sar? 65, Matod pa sa kanang 65 versikulo 1. Inyong patalingukan, ako gipangita ni adtong wala mangutana mo itod kanako. Ingon ang Dios din niya. Ako hingkaplagan ni adtong wala mangita kanako. Ako mingon, tanawa ko sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Okay na ila naman ang unang pangalan Jehovah. Ikaduha mao ato Ginoong Kristo. Unya tawagon daw siya na asa sa kanasod nga wa na nganli og Jehovah, wa na nganli og Kristo. Kay ngano duna na siya bagong pangalan. Mao na ang husay nato diha higala. Ayaw pa iyon nga lipat-lipat paning amo Bekin sa man daw ato itudlo. Nga tutulo man lang, amahan anak Espiritu Santo man lang. Kinsa may nagwali sa Espiritu Santo, naa pa ba? Wala. Eksklusibo lamang sa pagtulunan sa PBCM. Di lang ka mo tuo. Nga naman, kaya naan naman kay gituan. Pero mo na among giingon nimo, ayaw panirado. Bukha ang imong kagulingong hunahuna. Ayaw paglaban sa imong reliyon. Timbang-timbanga ang amo ang pagpadayag sa Biblia o timbang-timbanga usap ka ng imong nasayran diha sa imong idol nga mga pastor, mga pare ug uban pa kung mauba.
I-compare ang among pagpasabot. I-compare ba? Busa, ato na nakita Brad Samuel, nga daay ang Diyos, dunay usa ka bag-ong pangalan, ang tumas sa iyo hinyo, Senyor, resulta lamang ka na sa tagna sa Biblia, nga bag-ong pangalan, nga dunay titulo, batong puti. Kanang batong puti, dili na si Jehova, dili po na si Kristo, kay si Kristo gitawag og bato sa pamagang. Pero kanang Hesus Kristo, Brad Samuel, gipatinaw ba yun sa Biblia nga gitagna na yudaan ni Propeta Isaias kadi gyud ta magdali pagtuoan ng batos pamagang? Oo, Kay verses pagdali sa pagtuo ni Kristo, kay doon na di ay bagong pangalan nga di na ta matubang ang Kristo kundi niya na ta matubang sa Dios nga Espiritu Santo sa ikatulong hugna nga panahon. Naabay gipasidan ang Biblia ni Propeta Isaias nga di gyud ta magdali sa pagtuo sa batos pamagang nga mao ang ato Ginoong Kristo. Naabay gitagna. Aniya ba Cesar, masahon ta ang tagna ni Propeta Isaias nga bisan pa gani ang atong Ginoong Kristo. Dili gani lang mutuo ka, dili gyud ka ipadali gani. Ngano man, tud kay duna pay pag-atubang sa munang gingon, ni anang bag-o ngalan nga ang nagdala ni ana mo ang Espiritu Santo lagi. Yaw, basahon ko ang tagna ni Propeta Isaias, may tugod niya ng batos pamagang nga mao natuman na sa atong Ginoong Kristo. Matud pas Kapitulo 28 sa Isaias, versikulo 16, gingon, busa mo kini ang gingon ni Jehova. Aniya karon gibutang ko didto sa Sion, alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililong nga bato sa pamagang, sa patukuranan nga malig-on, kadtong mutuo dili magadali. Tiya mo nang pag-istorya mga Oo, gipasida na nadaan ang mga tao. Nagpasidaan na ang mga mismo ang propeta nga si Oo, Isaias nga di mo nga dunay magdali bato pagtuo. sa pamagang nga gipatukwa nga gipadal diha sa kanang sa Sion nga gipoto gipaymutang na nga ang pagpimutang sa nga gisgutan gitagna nga patukuran daw na nga malig-on nga usa ka bato daw nga ang usa ka suninulayan nga bato, ang usa ka bililhong bato sa pamagang nga kung kinsa ka nang katumanan niya ng batos pamagang sumala sa atong nga tris up kaganina Episodios 20 natuman na sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa gitugan niya nga bisan pagkatumutuo dili magadali sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naman kay doon na pa may musunod musumpay nga gisgutan nga bag-o ngalan gisgutan sa Biblia. Oo. Ngano ang gipasidaan man lagi? Ngano nga Biblia nagpasidaan man higala? Nga dili ang tao magdali diha sa pagtuos batos pamagang nga ang batos pamagang mao man sa Kristo. Wa may lalis na to ana. Nga ngano man ang Biblia nag-ingon mga dili pagdali pagtuo. Kay do na pay mo puli sa atong Ginoong Hesukristo. Makadaghan naman na mo din ng gisgutan. Higala nga dunay mo puli sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mao kana ang gipakitang pahayag sa Biblia, higala nga naminaw, nga nag-ingon nga lipat-lipat kuno ning ato. Asa lipat-lipat? Lipat-lipat ay nga gibasa sa Biblia. Kanang imo may lipat-lipat kay wa kay pamatud-an din sa Biblia. Betagay kuno kog mga sitas. Imong kuan ba kana i-encounter nga mao ni ang husto mga ministros PBCM mingon lang kag lipat-lipat unya wagay kay pakitang bersikulo kapitulo sa Biblia may lang ka manaway unya wagay kay teksto ang gipakita dinhi nga mao ni ang husto nga hubad wa man mingon man lang kag lipat-lipat man ang inyo ha lipat-lipat ay nang nabasa busa mo kana higala nga ang among hangyo nimo ayaw pagpanirado. Pero sa Biblia ba? Ilista ng mga sitas na mo. Daghan naman itong mga sitas among gibasa. Ang Biblia ba naghisgot ba gyud nga doon nagyoy pagbag-o? Kung ang Biblia wala mingon nga magbag-o pa ta, na di ata magpabilin kag Kristo. Pero kung ang Biblia naghisgot nga magbag-o pa ta, na ngano dili man ta magbago? Di ba? Karon, sa Biblia ba, doon na ba'y ang tao kung naan ng Kristo, siya bag-o na, siyang binuhat? Oo, bebasahon ko ang ikaduhang Korinto. Sa iyang Kapitulo 5, versikulo 16, nag-ingon, busa kun ang tao anaa kang Kristo,
siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagapangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang naiabot na. Ang Biblia nagisgot, kung ang tao daw sa unang kapanahunan sa atong Ginoong Kristo, kung ang tao na anak ang Kristo sa ikaduhang panahon ba? Ha? Naghisgot si Apostol Pablo, kung ang tao na anak ang Kristo, gitawag ni siya bag-o na siyang binuhat, pero ang pangutana, wala na ba'y pagbag-o pag-usap? Kung ang Biblia mingon, nga wala na ilaing pagbag-o pa, diha lang ta kang Kristo. Pero kung ang Biblia manggaling mabasa nato nga doon na pa'y pagbag-o, nga nun dili man ta magbag-o. Be, una-una ako no pag-ayo. Kaning logic ba sa among istorya ba? Why supak nga sa panahon ni Kristo, pagka ang tao na anak ng Kristo, bag-o na siyang binuhat. Pero ang pangutana, doon na pa ba'y pagbag-o pag-usap? Kung ang Biblia moingon, nga na ilaing pagbago, well, diha ta, padayon ta diha kang Kristo. Pero kung ang Biblia naghisgot, nga doon ay pagbago pag-usap, nga no di man ta magbago. Bebad Samuel, naa pa ba'y pagbago pag-usap? Sumala sa Roma city size? Biblia ka po na mutubag, dili nga mo lipat-lipat higala. Ayaw pag-ingon nga lipat-lipat pa na imo ha. Ang inyo ha. Lipat na ining nabasa? Bay, naapabay mabasa na to o naabay mabasa na to sa Biblia, Brad Samuel, nga doon nagi pagbago, pag-usap? Kaya ang tao kung naanak ang Kristo sa ikaduhang panahon, bago naman siyang binuhat, doon na babay, pagbago, pag-usap, sumala sa itong mabasa sa Biblia? Aniya ba si Sir, kung ang Biblia mo'y atong kuaan o pagpahayag, kay matud pa sa atong nabasa nga human ang tao, Naakang Kristo, bago naman siyang binuhat, pero sa dihang naana siya kang Kristo, bago na siyang binuhat, doon na pa siya pag-usap. Correct. Human diha kang Kristo gibag-o, ang tao, doon na pag-pagbago pa, pag-utro, pag-usap. Niyaw? Sa Roma sayang Kapitulo 7, versikulo 6, inyong patalinghugan gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron magalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa di ay ang tao di ay human mabag-o diya kang Kristo, doon na pa'y pagbag-o pag-usap diha pinaagi sa espiritu. Matod pa sa atong nabasa sa Biblia. Kay diha man ipagbago pag-usap sa espiritu, unsang matanga sa espiritu. Basahon ko, Brad Samuel. Ang sumpay sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 5, unsang matanga. Nga diha magbago sa espiritu, unsang matanga sa espiritu. Higala ang tubag ang Biblia lang gyapon nag-ingon. Sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 5, nag-ingon. Kita iyang giluwas, dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas, sa pagpakatao, pag-usab, o sa pagbag-o. Pagbag-o. Nagapoy pagbago. Asa ang tao mabago? Diha sa Espiritu Santo. Na malagi pagbago higala. Sayo pa ang Isaias Kapitulo nga gibasa ni Brad Samuel kaganina, ang Isaias Kapitulo 28 versikulo 16, nga dili ang tao magdali sa pagtuo sa batos pamag-ag, nga kinsa ka ng batos pamag-ag, mao atong Ginoong Kristo. Nga naman, kay matubang paday kita sa pagbag-o pag-usap diha sa Espiritu Santo. Mo nang tubag, unya sa mandapita lugar, nga lipat-lipat ning ama, wa de mabasa nga Espiritu Santo, nga diha asap ang tao mabag-o sa panahon ni Kristo, ang tao naan ng Kristo bag-ong binuhat, pero kadto na may pagbag-o pag-usap, magpabilin day ka diha. Hinahinaya ko no, ug nasayop pa mi. Mao na diha higala og mga kaigsuonan. Nga ang PBCM wala may maglama-lama sa pagpamatuod. Nakasulat sa Biblia. Gihagit mga namo ang tanang relihiyon. Tanang relihiyon ha? Pamatud nga ang among pagsabot sa Biblia sayop. Bisag unsang matanga sa relihiyon, wa may malisang og madlok. Kay ang amo dokumentado kini. Dili ni nga mo basahon nga putos sa asin. Biblia ni nga mo ang gibasa.
Mao manggali nga pinaagi sa amo ang kaugalingon. Wa may kahadlok ni malisang na bisang kinsa pa nga nagkalaing mga relihiyon kaysa samang pagkaagi usab Brad Samuel sa mga apostol. Sa ilang kapanahonan Brad Samuel, doon na ba ilang pagpakigbugno? Sama ni atong gibuhat karon dili bugno nga magkarate kita, dili bugno nga magsinumbagay ta sama ni Pacquiao, dili bugno nga magpatid-patid ta sa ato ang tiil. Pero ang prinsipyo sa mga apostol, ang prinsipyo sa mga sinugo, doon na bagyo'y bugno, Brad Samuel, nga ilang pag-atubangon sa mga alagad sa Diyos. Basa Brad Samuel, ikaduhang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 5, unsabay, sistema, kung ikaw tinuod ka nga alagad sa Diyos, doon ay bugno, doon na ba'y bugno nga imong atubangon, nga tos mga tao nga dili magtotoo, sama ni ini karon nga nag-ingo na to, nga naglipat-lipat kuno ta. Sige, Brad Samuel, na abay bugno. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Kaduhang Korinto sa iyang Kapitulo 7, versikulo 5. Versikulo 5 ang atong pagabasahon kiingon. Matod pa, kay bisan sa amo ng paghidangat sa Macedonia, ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay. Hinuno gisakit kami, kini bisan asa kami liso, matod pa ni Pablo. Pakigbugno sa gawas o kadlok sa sulod. Usa sa atong natagad, doon na sila pakigbugno sa ilang panahon. Nga gisakit daw sila. Matud pa, kinibisan sa pahulay asa daw, wa sila pahulay. Bisan na asa kami liso, pakigbugno sa gawas. Kanang gawas, bao na ang mga dili magtotoo. Na sila ang nas gawas, Brad Cesar, mautong magsusupak sa kamatuan. Sama nining nag-ingon nato karon nga lipat-lipat ba ng inyo. Daan na nga ang mga alagad sa Diyos, doon na ilang bugno nga atubangon. Kay matod pa ni Apostol Pablo sa gibasa ni Brad Samuel, nga prinsipyo gapon ni namo. Nag-ingon ang tinuod nga alagad sa Diyos, kay bisan sa amo ng pagpahidangat daw sa Macedonia sa kanhing panahon nga mausad na among nabuhat, nga gani diha sa Freedom Park. Sa una, diha pa ang kadto mga debate diha sa nagkalaing relihiyon. Ang akong ulo, gibutangan og upo sa sigarilyo, gihimong astre ang akong ulo. Inguna na ang mga alagad sa Dios. Matud pa sa alagad sa Dios si Apostol Pablo nga matungkuan og base kay bisan sa amo nang pagpahidangat sa Macedonia, ang amo daw lawas. Sila ba? Wala daw makakaplag og pahulay. Busy sila. Hinunua, gisakit sila. Gisakit daw sila bisan asa. Bisag asa sila liso. Usa pa, pakigbugno sa gawas o sa kahadlok sa sulod. Doon na ilang gibugno sa gawas. Kinsa man ang gawas, mao na kadtong wala mo tuo sa ilang panahon. Mao na ang mga tagagawas. Doon na po ilang bugno diha sa sulod. Kinsa man ang sulod, diha sa kaugalingon nila iglesia, kay doon na po na membro ni Kristo nga mga minipod nga mga igsuon mo na ilang gibugno. Kani sa ilang panahon, kami po na po may bugno. Dili ni bugno ning amo nga magsinumbagay ta dinhes kanginan. Sinumbagay ta sa katarungan. Mao na ang nakalatid sa Biblia, unsa pa bay payag sa tinuod nga sinugo sa Dios. Dinhi ang ilahang ang ilahabang mga kasinatian sa ilang kinabuhi og sasama usab sa among kasinatian. Dinhi sa ikaduhang Korinto Kapitulo 11 versikulo 3 nag-ingon, apan nadlok ako nga maingon nga si iba hinglimbungan sa bitin, pinagi sa lipat-lipat niini ang inyong mga panghunahuna pagapahisalaagon gikan sa maminatud-on og putli nga pagka mahilaron kang Kristo. Sa ilang kapanahonan, matud pa, nahadlok daw ang mga apostol nga hinlimbungan sila sa bitin kay naay mga tao karon nga maayo mo lipat-lipat. Kadaghan karon nagwali kang Kristo. Moingon nga kini amo mo'y tinuod ang Sabadista. Moingon po Katoliko kini mo'y among tinuod, dili nang Sabadista mo'y dili na tinuod. Moingon po ang Iglesia ni Kristo kining amo may tinuod, dili nang inyo. Moingon po ang born again, dili oy kining amo may tinuod, sayop ng Katoliko, sayop ng Sabadista, sayop ng uban nga mga relihiyon, mga saksi ni Jehova, kini maoy among tinuod. Na Kristo man lagi na ilang gidala na nga nung malagi na magkausa sila.
Kung tinuod pa nga sila sinugo ni Kristo, kay gitawag sila mga mini nga mga apostolis, mga mini nga mga magtutudlo. Naabay mabasa Brad Samuel nga doon magdala sa ngalan ni Kristo pero gitawag sila mga mini sumala sa Biblia sa Mateo. Yeah, Brother Cesar, atong pagbasahon ang nakasulat sa Biblia nga gisgutan lugar sa Biblia nga mga mini na sila nga mga kanang mga Magwawali ba? magwali niya oh. Mateo siya Nagdala og ngalan ni Kristo. sa iyang- Kinsa ba ang ilahang gidala Brad Samuel na anang mini? Nagwali ba na sila og Espiritu Santo? Nagwali kinsa ba ang ngalan nga gisgutan nga mini? Kita ba nga nagwali sa Espiritu Santo? Basa ha, kinsa ang ngalan nga gipabantayan? Dili Espiritu Santo ba? Kung doon na may ngalan nga gipabantayan, dili ang ngalan sa Espiritu Santo ang gipabantayan, kundi ang ngalan rosab niadtong magdala sa ngalan nga Kristo. Nga matud pa sa tud kay gipabantayan ta kana, tud kay kana makapahisalaag kana sa mga tao niya oh. Sa Mateo siyang kapitulo 24 inyong patalinghugan, versikulo 4 unya hantod sa 5 ang atong pagabasahon giingon dinhi sa nakapayag sa Biblia ug kanila mitubag si Jesus nga nagaingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon. Ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon. Busa doon na day mga tao nga magdala sa ngalan nga Kristo nga kana gipabantayan na sa atong Ginoos Kristo tud kay daghan daw ang ilang pahisalagon. Sa Katoliko, Brad Samuel, kinsa ba ang ngalan nga ilang giwali? Wali lain nga lang Kristo kana Brother Cesar. Sa iglesia ni Kristo ni Felix Manalap kinsa ang gidala? Alam gyapon nga Kristo ang ilang gidala. Sa born Brother Cesar. again, Brad Samuel. Lakip na usab ang born again Kristo. Ang gyapon. Sabadista, Brad Samuel. Siyempre ang Sabadista ka Kristo gyapon ang ilang ginawali. Oh, kita mo. Pero kanang tanan Brother Cesar, Unsa man ang gingos Biblia? ang gingon sa Biblia, magbantay kamo nga dunay nga dala kay dunay mo pasalaag kaninyo. Nga kun unsa ang makapasalaag matutod pa sa Biblia. Unsa nga ngalan? Mga tao nga nagadala sa ngalan nga Kristo. May pala po sa 23 Brad Samuel o 26. Unsa Wala pa? niya na doon na bagyo na kanang nisalag kun unsa kanang ngalana nga giingon gawas ngalan nga Kristo gitukan. Doon na bagyo mo pasalaag magpasalaag nga na niya 23 atong ipadayon. Naarabay karon po Oo. angkon nga. Oy, ang Kristo tuas dapitan. Una Ang ay- Kristo tuas dipulog. Ang Kristo tuwa dito sa Amerika. Ang Kristo na sa punuan saging. Ang Kristo na diha nagbilagro, naghilak og dugo. Niya Brother Cesar, daghan kayo ni sila, nas Davao, Oo. nas Kibuloy, ang Consyals Cristo, Oo. napas dapitan, si Pleon Rubinansa, unya napod si Sa Tupapa. kanang sa Tupapa, kanang Agapay. Agapay. O kuno, Cristo kuno. Nya adto putas Luzon, napo si Anos. Anos. Adto putas Surigao, napos Iklio. Oo. Magadaghan. Pero katanang-tanan, matud pa kana ba kanang gidawat ba na sa Biblia, gidawat ba na ni Kristo kun dunay mga tao nga modala ni anang mo ngalan niya oh. Matud pa sa bersikulo 21 unya ay 23, ngatos 26. atong sa 26 24, sige. ang atong pagkabasahon atong giingon din ni matud pa unya kun adunay magaingon kanino tanawa aniara ang Kristo o ato ara siya kumalitan tuas dapitan or tuaman sa Surigao or tuaman sa Davao o asa diha dapita sa Pagadian or sa kanang Luzon matud pa kun mingon man ato ara siya o ayaw gayud kamo pagtuo niini ngano man kay mutong nga ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga forpita o mga pakitag dagkong mga ilhanan ug mga tinangalahan aron sa pagpaysalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili busa sa atong natagad kung doon na may mga tao Brother Cesar maingon tuara ang Kristos Davao tuara lugar sa Surigao Sa tuara Dapitan. sa kanang Luzon Sa o tuara sa Dapitan. Dapitan Dipulog. Oo. unya kana ba kanang ipadawat ba na ingon si Kristo kan matud pa sa atong natagad kay mutungha daw ang mga kan matud pa Nini. sa balikan tang 23 ug unya adunay magaingon kaninyo tan-awa ra aniara ang Kristo o ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuo niini sino na si Kristo kay nga naman kay mutungha ang mga mini nga Kristo
og mga mini nga propeta og magpakitag dagkong mga ilanan og mga katingalan aron sa pagpaysalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Ang Espiritu Santo ba maobay mao amo paysalag dili? Ang ngalan ni Kristo mao dal-o ni anang mga mini. E kinsa ba ang nag-angkon o Kristo daghan? Pili mo riyang Bonanza sa dapitan, si Kibuloy, si Mr. Ano sa Luzon, si Ruben Icleo sa Surigao. Kinsa pa? Si Agapay. Kinsa pa? Dito sa Gawa sa Nasod, si Oscar Ramiro Hernandez, si Maurence Climon, si David Heller, si Alan John Miller sa Jehovah's Witnesses, si Hasan Bisarsi, Peter Tanche, nag-angkon gapon siya nga siya si Kristo. Busa natuman ang gitagna sa Biblia nga magdala di ay anang mga mini mao di ay ang ngalan ni Kristo, dili di ay mini ang magwali sa Espiritu Santo. Biasa dapita higala nga nag-ingon ka nga lipat-lipat ning amoa. Tubaga. Tagay magsita sa Biblia. Ingna nga sayop man ang imong gibasa, brad. Mao ni ang among husto. Dili ka manaway ka diretso ba? Wa gani kay gi tiks nga mo nga mga bersikulos Biblia. Ang imo lang pulos pagdaot lang. Pero wa kay pruiba. Ang amoa gibasa na mo. Ingon ana ang gipakitang payag sa Biblia. So ang mga tinuod nga mga alagad sa Dios, doon na sila bugno. Bugno diha sa gawas, mautong dili magtotoo. Bugno sa sulod, nanang nagtuo na, pero magpatuo gyud kuno sila kuno ang tinuod. Kana bang gitawag og mining igsuon ba? Mabitaw nagiingon ni Pablo doon na mga mining igsuon. Igsuon na nila sa pagtuo sa Iglesia ni Kristo, kanisa na para. Pero ilang gibugno, kay doon na po'y magpatuo sa ilahang kaugalingon, nga sila na mao ang matuod. Unsa ba ang giingon sa tinuod nga masinugo? Basahon ko ang kaduhang Korinto sa iyang kapitulo 10 ug ang iyahang bersikulo 3 ug 5 nag-ingon dinhi higala. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod kay ang mga giingon dinhi wala daw sila makigubat pinasubay sa unod. Kanabang gubat ba nga magpinusilay? Wala daw kuno na nila gihimo. Kay ang mga hinagiban sa among pakigubat, na ilang gubat, dili man mga hinigaban sa unod, kundi tungod sa Dios, makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapaytas-ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios o ginabihag namo ang tanang panghunahuna. Unsa di ay naa sila'y pagigubat. Mao kana ang gipakitang payag sa Biblia, pero dili gubat sa unod ug dugo, kundili matud pa tungod kini sa Dios makagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan. Musa mo na higala nga ang tinuod nga mga sinugo dunay pagpakigubat apan dili gubat sa unod ug dugo kundili ang ilang ginalumpag mao ang mga pangatarungan. Sama sa imong gihimo namo nga hinganlan min nimo og naglipat-lipat mi. Asa ko ang naglipat-lipat mi? Walang ka tingali makabasa. Kaya gitudlo sa imong relihiyon di mao. Gitudlo ang kas mga larawan. Nya ang Biblia nag-ingon nga bawal na nga magbuhat kag linilok ka mga larawan bisan didto sa taas sa langit, bisan dinhi ubos sa langit, bisan didto ubos sa ilalom sa yuta, bisan didto sa ilalom sa tubig. Bawal ka ni ana. Unya pagkumanhuman mo allergy ka? Nga kana buhat kana nga doktrina kana sa tao? Nga dunay mga mata nga dili makakita, dunay dalunggan nga dili makadungog, dunay baba nga dili makasulti, dunay tiil nga dili makalakaw. Unya pagkumanhuman mo allergy ka, nganlan namin nimo og naglipat-lipat bis mga tao, lipat-lipat day na nga nabasa man sa Biblia. Be Isaias ragod pasahara god Brad Samuel Isaias
46 bersikulo 6 ug 7 unsay gipakita ni anang linilok nga mga larawan nga ning allergy ning atuang texture karon nga naglipat-lipat kuno ta. Unsa bay gipakita sa Biblia, Brad Samuel, kalabot sa mga larawan? Isaias 46:6 ngadto sa city, unsa na ang Aniya, paggulagway sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang sulat lugar sa Isaias 46, unya bersikulo 6 ug 6 7. hantod sa bersikulo 6 ug 7. 7 gingon ungon sa nagausik sa bulawan gikan sa puntil. Unya og nagtimbang sa salapi, timbangan sila nagasul sa Ayuha pagbasa. magsalsa sa bulawan ug siya magahimo nini nga usa ka Dios. Sila managhapa, oo, sila na nagsimba katong mga ilang gipangsalsal ba Cesar Nga mga bulawan. bulawan nga matud pa ug siya nagahimo niini nga usa daw ka Dios. Sila na naghapa, oo, sila na nagsimba sa site. Ila kini nga ginapason. Pagkapasanon sa abaga. Pagkapasanon o ginapason na sa abaga. Ila kini nga ginadala o ginapahimutang sa iyang dapit. O kini nagatindog gikan sa iyang dapit. Kini dili balhinon. Oo, ang tao musangpit niini. Apan dili kini makatubag ni makaluwas kaniya gikan sa iyang kagulanan. Unsa ba na paggulagway? Di ba paggulagway kana sa mga larawan nga ila daw na nga ginapasan sa ilang abaga, ila kini nga ginadala sa gipahimutang sa dapit ug kini dili ug kini ilang gipatindog gikan sa iyang dapit ug kini dili balhinon. Oo, ang tao musangpit ini apan dili kini makatubag ni makaluwas kaniya gikan sa iyang kagulanan. Kinsa man na? Di ba mauman ka na ang paggulagay sa mga larawan nga dili balhinon kay naa sa altar? Ang tao na ana muyukbo. Ni ana unya nasayop pa mi? Mo allergic ka? Ha? Unya kanang mga larawan naabay gipakita nga ang kanang larawan sumala sa inyong basahon. Ha? Nga kanang larawan sumala sa gipakita sa inyong magsusulat sa among pagtuo nga hinikay ni aton ni Y.S. Comeran nga dunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa page 224 giingon dinhi sama sa ginabuhat sa pagano ilang gihatag ang ilang paglaom sa mga Dios apan tungod sa pagpasidungog nga gihatag sa mga larawan ginapasidunggan usab ang gilarawanan mao nga pinaagi sa larawan kita nagahalok nagayukbo og luhod sa ilang atubangan. Unya, inlingaw maning basahon. Maingor ba? Wa may magluhod, wa may magyukbo, o kamoy musulti. Di na nila gikuha. Gikan sa Pagano? pagano. Unsa ang pagano? Hintil, walay Dios. Unya, mo allergic ka. Maingon dayon ka nga, lipat-lipat man ang inyo. Dili ni paglipat-lipat. Kung dili nagsulti lamang kami sa kamatuoran, kung kami nasayop man, gadunay, pag-atubang nato si Katulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo, supaka, ingna nga among gibasa, sayop. Magbutang ka og teksto para nga maklaro sa mga listeners nato, o ben, magpalit kag oras dinhi sa DOLE, tinubagay ta. Kay, lipat-lipat nga nga mo pagkuha og programa dinhi sa DOLE, sangkao na to ang ato ang mga kuan sa Biblia kung kinsa ang makapahatag og mga maayong mga katarungan, kamo ba o kami ba. Tungod kay napupos magyud Brad Samuel ang ato mga oras, dagan paunta kitag isusulti, pero di magyud motugot ang oras. Mingon na lamang kita Brad Samuel, salamat sa atong langiton nga magtutudlo nga maoy nagtudlo kanato nini atong kaalam karon. Walay lain mong among matutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr., dili kami makapadayag sa kamatuoran pinagi sa pagsabot sa Biblia kung wala kami tudlooy sa Dios nga Espiritu Santo nga katumanan. Master Tomas Eugenio Sr., bahala na mog dudon mo. Bahala na mog di mo motoo kana maoy tinuod. Bahala na mo sa inyong kaugalingon. Kay ang pagbasol dili maguna kun dili mauhay. Kini na lang ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, sundan lamang kami dinhi sa mong istasyon, dinhi sa DYLA sa 909 o uban usab sa akong kauban.
ug kiniusab si Brother Samuel Montemayor, maingon na lang kaninyo nga sa sunod Domingo managubar gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong udto kanatong tanan.